Maadjong gabi ug maadjong buntag, maadjong udto, maadjong hapon kaninyong tanan mga igsoon ni Kristo. Ani ana sab kako karon aron mapaambit na pod sa mga pulong sa Ginoo. Apan sa dili pa kani sugdan sa mubo nga pag-ampo sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Langit mo namong Amahan, nga labing malaan sa tanan Ginoo. Salamat Ginoo sa kabaskog sa lawas, Lord. Sa kinabuhi sa kadasig, Lord. Ay maghihatag ka na busa, Lord. Ako nangadyo na puda sa bako sa imong tabang. Ihatag na ako Ginoo ang dugang pangkaalam, pagbatbat sa mga pulong. Tabangi ko Ginoo kay wa jud koy mahimo kundi jud kamutabang ka na po sa kining tanan. Akong gipangadyo sulatan pinaagi lamang sa kung anakang buhig hari anton sa ngaturan sa ngalan ni Kristo nga mong Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Man, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Mga isuon usbon na ho, maadjong gabi ug maadjong buntag, maadjong udto, maadjong hapon kaninyong tanan. Agahon tema karon mahitungod aning Miyerkules sa Badles nga ama o kini aho pagka batbaton karon sa ang pare sa matag Miyerkules sa Badles, ibadles ang abo sa agtang sa porma nga cross nga nagaingon pod ang pulong inigbadles na sa pare nga tao sa abog kagikan o sa abog usab og kaw pauli. Diyan na ako'y lain pod nga gamiton sa pare kung mamadles na sa agtang nga paghinulsol og tuo sa ebanghelyo. Magaday mabasa na to sa San Marcos kapitulo 1 bersikulo 15. Unsa maning abong gigamit sa pagpamadles matag Miyerkules sa Badles? Mga igsuon kanang abo nga gigamit ana mga igsuon ko dihan ni Kristo, dili kana abo sa kahoy nga gisugnod sa atong abuhan kung magdungag ta. Kanang abo nga gigamit diha mao kana ang mga lukay nga gibiditahan sa unang tuig. Unsa ako anon kana kolektahon kana sa pare pada dito sa parokya, unsa sunugon dito ang abo isud og sulanan, unsa pag kuana bubuan kana sa holy water ug mao kanay gamiton sa pagpamadles sa agtang sa mga tawo diha sa santos nga misa sa Miyerkules sa Badles. Unsa kanang sunod na punto nga kanang Miyerkules sa Badles mao kana ang unang adlaw sa Kwaresma. Na unsa man ang kuan kana na ang Kwaresma? Ang Kwaresma gikan sa pinulungan Kwaresima nga 40 ka adlaw gikan sa Miyerkules sa Badles adto po na dito ipa tukma dito sa Palm Sunday kon Bendita sa Lukay, Domingo sa Bendita sa Lukay. 40 ka adlaw na mao na gitawag og 40 days kanang kuana kanang 40 ka adlaw. Unsa ang sunod na nga punto nga kanang pagpamadles sa abo kanang sa balikon ho nga kanang giingon nga pulong gamiton sa pare nga duha man na ka parte ng itang gamiton kanang moingon nga sa abog kagikan sa abog puka pauli. Mabasa na nato sa Genesis kapitulo 3 bersikulo 19 nga si Adan ug si Eva human na sila matintal, ingnan sila sa Ginoo nga ingnan sa Ginoo nga gikan ka sa yuta ka pauli kay kita gikan man ta sa yuta unsa ini kamatay na to sa yuta po ta mo pauli kun abog. Unsa man di ay payubang kahulugan anang kuan kana na ang Miyerkules sa pagpamadles sa Miyerkules sa Badles ug abo sa agtang kana nagpahinumdom buong nato nga nagsingabot na ang adlaw diin kita magsubo maghinulsol sa atong mga sala. Mao nay kahulugan niya na kay bisan sa daang tugon atong basa sa daan pagadong tugon nga kanang giingon diha naa sa Joel, basahon ni propeta Joel kapitulo 2 bersikulo 12 nga nagaingon ang Ginoo nga nag-ingon ang Ginoo apan bisan karon pag
hinulsol kamo sa kinasingkasing ug balik kanako sa kinasingkasing ug pagbangutan kamo ug bijai ang inyong mga sala. Gisia ang inyong mga kasing-kasing, inay ang inyong biste. Unsa day giingon sa Ginoo? Nag-ingon ang Ginoo apan bisan karon. Pag hinulsol kamo sa inyong mga sala sa kinasing-kasing ug balik kanako ug paghilak ug pagbangutan kamo sa kinasing-kasing, gisia ang inyong kasing-kasing, inay ang inyong biste. Unsa day mao nay kahulugan sa kanang kuan kay unsa magpuasa pagajud matud pa ni Propeta Joel kali kanako nga magpuasa. Mao nay nahitabo timaan nga maghinulsol pagbidya sa mga sala unsa magpuasa pod. Mao po na diha sa panahon sa Kwaresma nga giagda pod nga ang atong simbahan Katoliko nga kinahanglan pod nga naapoy pag kanana ang pagpuasa. Pero agaw sa ron ihukusan og hisgot may tungod aning sa kahulugan ining abo. Kay bisan sa basahon ni Propeta Josue o sa basahon ni Josue kapitulo 7 bersikulo 6 tungod sa kasubo gigisi ni Josue ang yang biste og mihapa siya sa yuta atubangan sa sudlanan sa kasabutan sa Ginoo ug ang mga pangulo sa Israel mihapa usab sa yuta uban kaniya ug nagbilibod ug abog ilang ulo timaan sa ilang paghinulsol o pagbidya sa ilang mga sala. Mabasa nato kana sa Josue kapitulo 7 bersikulo 6. Unsa hinumduman po nato sa basahon ni Propeta Jeremias nga to pang mabasa nga naghisgot gihapon si Ginoo pinaagi ni Propeta Jeremias nga kinahanglan nga maghinulsol sila mga sala, pagbangutan ug ligid kamo sa abo. Abo gihapoy gisgutan. Kinahanglan lagi maghinulsol og pasabot mo bidya sa mga sala ug ligid kamo sa abo. Matud pa sa Ginoo pinaagi ni Propeta Jeremias. Mabasa nato na sa basahon ni Propeta Jeremias kapitulo 6 bersikulo 26. Unsa sa panahon ni Propeta Jonas nga gisugo sa Ginoo si Propeta Jonas ngadto sa siyudad sa Ninibe. Nga pag-abot niya dito sa siyudad sa Ninibe laglagon ang Ninibe sulod sa tapos sa 40 ka adlaw ug sa pagkadungog niini sa mga tawo unsa ilang gihimo nagbiste silag sako unsa nagpuasa ug nagbilibod og abo sa ilang ulo. Mabasa na kana nato sa basahon ni Propeta Jonas kapitulo 3 bersikulo 5 ngadto 6. Unsa pagka dungog ni sa ilang hari didto mitindog si Jas iyang trono ug gihukas ni iyang biste ug nagbiste si jag sako ug milingkod sa abo timaan sa ilang paghinulsol o pagbidya sa ilang mga sala. Na tuod man wa ipadadyon sa Ginoo katong makalilisa nga katalagman ditong madtong sudara kay nagbag-o man sila sa ilang kinabuhi. Naghinulsol sila ug nagbidyaan nila ang ilang mga sala. Nga maumang nga nitong mimando ang hari dito nga tanan magpuasa gikan sa mga inila ngadto sa labing timawa mga mananap nahanglan na mo toy giingon na magpuasa mo toy gilang gihimo dito ang gikaluy-an sila sa Ginoo nga wa sila laglaga sa Ginoo. Mabasa na to na sa basahon ni Propeta Jonas kapitulo 3 bersikulo 5 ngadto sa 6 ngadto panganay sa 10. Unja ug arita sa kuan kanana ay bag-ong tugon sa Mateo kapitulo 11 bersikulo 21 niingon gyapon ang Ginoo nga pagkalaot nimo Korasin
pagkalaot nimo Betsaida. Kay ang mga milagro nga nahimo diha kanimo kun didto pa himong asas Sidon o sa Tiro o sa Sidon, dugay ra unta ang mga tao nga nagsulob og sako, nagbistig sako o nagbilibod og abo sa ilang timaan sa ilang paghinulsol. Nagyapon diha na asa atong mabasa sa San Mateo kapitulo 11 bersikulo 21. Busa mga igsoon ko diha ni Kristo nga kining gihimo sa simbahan nga Katoliko nga pagpamadlis og abo kana bisan tuod og dili mabasa litera por litera nga ibadlis ang abo diha sa agtang nga pormang cross, pero kini dili man ni kasupakan kun sa kabuton sa Ginoo, kay mismo nga ni ang Ginoo nagsugo mga ni propeta Ezekiel sa Ezekiel 9 bersikulo 4 ngadto 6 nga butangi og cross o patik ang agtang sa mga tawo nga nag-agulo. Gisugo si propeta Ezekiel nga suroy sa siyudad og butangig patik ang agtang. Unsa man ning patik? Sa Hebreo, sigon pa sa ahong hibaw sa Hebreo, kanang THEO tao ang kuan day na kalugan purma day na kadto og cross sama po sa Grego. Tao gihapon cross ang gipasabot ana. Unsa mabasa na to litera por litera diha sa Kristoha Bible sa Kristohanong Katilingban Ezekiel kapitulo 9 bersikulo 4 ngadto 6 og sa Jerusalem Bible sigon pa sang kuanan Jerusalem Bible Ezekiel 9 ngadto 4 ngadto 6. Mauna diha mga igsoon ko diha ni Kristo nga dili ka nakasupakan kanang ibadlis ang abo diha sa agtang sa tao nga po sa purma o cross kay naa may boy mabasa nga hinumduman po nato nga ang Ginoo nagsugo ni propeta Ezekiel nga kadto nag-agulo tungod sa ilang mga buhat nga dili maadyo pa kasupakan sa Ginoo kuanan papatikan maayong balita Biblia papatikan patik ra giskutan dito nga ibutang sa agtang, pero ang tinuod sa ubang sa mga pagtuki na sa Hebreo o sa Grego cross kajuday na nga ipatik sa agtang. Busa kanang gihimo sa simbahan nga Katoliko dili ka na kasupakan sa Ginoo kun dili ka na kasupakan sa Ginoo kay kanang abo gipanggamit man sa diha-dihada ang tugon sa mga tao nga naghinulsol og nagbidya sa ilang mga daotang buhat. Sa gikaingon ko na mabasa na to sa Hosea kapitulo 7 bersikulo 6 og sa si Job pagani sa basaho ni propeta Job kapitulo 42 bersikulo 6 nga ingon dito nga busa na ulaw ako sa tanan kong gisulti, busa naghinulsol ako og nagbilibod og abo sa akong ulo. Matud pa rin propeta Job kapitulo 42 bersikulo 6. Busa mga igsoon ko diha ni Kristo tin-aw kana nga kanang gihimo karon sa gikaingon ko na sa simbahan nga Katoliko nga pagpamadlis og abo sa agtang kana nga puro mag-cross dili ka na kasupakan sa Ginoo kay hinumduman nato ang atong Ginoo ang cross mao iyang gihimong kalamiton sa pagtubos sa kalibutan aron kita maluwas sa atong mga sala ug mapasaylo sa iyang atubangan. Mao na ang cross nga gihimo sa Ginoong kalamiton o instrumento sa kaluwasan para kanatong tanan. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Lord, salamat Ginoo sa mga pulong nga maggihat. Ahon ang gikabatbat Ginoo, manghinaot ta ko Ginoo nga katong nakatikita, nakadungog nga unta. Imulan tabangan Ginoo nga kapuy-an po sila tagsa-tagsa ka kinabuhi aron makahiusa kaning tanan pagpaulahagad diha kaning po sa kining tanan. Ahon gipanghajo nagalim sa mga nakabuhi hari antod sa katong sang Kristo nga Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.